karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Ma'am Sabrina. Ana, gibantayan ta ka nga mo mata. Sorry, ma'am nga. Nakatuog ko. Nakatuog ka sa kadlok. Kinahanglang masulbad na kini mga kamatay ining dapita, ana. Ug tabaang niko. Unsaon man, ma'am? Kanang imong mga nakitang espiritu. Makatabang sila. Unsa? Kinahanglang mailhan mo silang tanan. Unsa, ma'am? Ikaw ang makailan nila. Maghimo tag listahan sa tanan nimong nakitang espiritu. Dili ka ba mahadlok, Ma'am Sabrina? Nahadlok ko. Pero, mahimo pa lang nga dadun ko sa layo ang akong bana. Nya biyaan kining dapita. Ako na kanang gibuhat. Pero, dili siya makabiya ni Mama Mercy. Mahal niyang iyang inahan. Bisan ko ningon anang batasan ni Madam Mercy. Mao nga mangita na lang ta og laing paagi nga malimpyo kining dapita. Duha na kapari ang namatay ining dapita. Si Padre Ramon gipatay. Si Padre Leo namatay sa urom. Nakita mo ba sila sa mga espiritu nga nagpakita nimo? Si Padre Ramon ra. Sige. Hinomdumi ang tanan na ilhan nimong espiritu nga imong nakita ining dapita, ana. Anong nahadlok man kaniya ng Clara, ma? Unsa man kang sultian, Rodel? Dili ka magkasabot? Wa lagi ko'y kailang Clara. Ma, dili makatabang nimo kung doon na kay itago. Wa ko'y gitago, Rodel. May gitaguan ka, ma. Please, sultihin lang ko kung kinsa si Clara. Kung dili ka musulti na ako. Adto ko mangutan sa lain. Nalimot ko. Sa nalimot ka. Nahibaw ko nga may kaila kong Clara, pero nalimot ko kung kinsa siya. Nagsulti ka ba sa tinuod, ma? Baka ko nabagyod ko sa imuhang tanaw, Rodel. So, may Clara niyang dapita. Tingali. Hinumdumi kung kinsa ka na si Clara, ma. Kinsa pang imong nakita, ana? Maura na nga akong hinumduman, Ma'am Sabrina. Si Don Romero, Rema. Uwa ko makakita anak niya. Pero gihulagway siya ni Madam Mercy. Kung may mahinumduman ka, sultihi ko, ha? Ma'am Sabrina. Unsaon man din na nimong mga ngan nga imong gisuwat, Ma'am Sabrina? Ako ning himuan og chart. Ha? Ma'am, andam na ang lamisa sa panihapon, ma'am. Sige na, tawagan sila, Carding. I-apel si Lolo Elmo, ha? Kitang tanan ang magdungan og kaon. Kinsay nagluto karon? Ako, madam. Ugma ikaw gihapoy magluto, ha, Carding? Oo, madam. Lolo Elmo, ngano nagtimi-timi man ka? Ay nabusog ko ganina sa snack, Ma'am Sabrina. Kaunog maayo, ana. Murag, luya ka sa kong tanaw. Yun na. Kitang tanan maday ang nangaon, no? Ma. Akong gipadungan si Lolo Elmo nato. Ikaw na day ang rayna ining bayan, no? Ma, tiwas na og kaon. Lo, human sa panihapon, may pakigsultihan ko nimo, ha? Ma'am Sabrina. Unsa man ang imong pakigsultihan ni Elmo, Sabrina?
Ma, gusto si Sabrina nga sila lang ang magsulti. Nangutana lang ko. Kay basin paglibakon ko nila. Way mo libak ni mo din, Ma. Agahon ka nila. Mitahod sila nimo. Muunan ako ninyo. May nakita ka na sabana? Wa, Kinahalam mo sulti ka kung usay nakita nimo aron makapangandami. Ma, gusto na lagi. Hatagi na sila kagawasan kung unsay gusto nila. Gusto lang kong mahibaw kung kinsang daotang espiritu na sab ang iyang nakita. taas siyang buhok. Kutob sa hawak. May bang siya. Si Ma'am Clara? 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 Si Ma'am Clara ang imong nakita. Hain siya. Hain. Naasi mong luyo. Nagbarog. Ma, di pagkikisi. Papahawa siya. Gawa siya katungod. Gamutunob ining dapita. Dili kini iyang dapita. Palasyo siya. Busa. Adto siya sa ilang dapit angay magpundo. Palayasa siya, ana. Dili ni iyang. Ma! Ma Mercy. Ma. Tubig. Dara, ma. Tubig. Asawa ni Don Ignacio Palacio. Si Ma'am Clara. Oh, salamat nga nakanundong ka na, Ma. Unsa man ang imong suwat, Sabrina. Nagkaon kita nga no magsuwat-suwat ka man diha. Ma, gusto na. Muuna ko ninyo. Ana! Madam? Napa ba si Ma'am Clara sa akong luyo? Wa na, madam. Please! Gusto na mo, Ana! Ayaw ninyo tagda ka ng mga espiritu nga makita mo, Ana! Rodel! Makamao ka ng musukol! Makamao ka ng masuko! Musunod ka na sa ngilad nga batasan sa imong apohan! Ma, please. Makasamok lang sa atong pagpuyo ka na makita ni Ana. Layla Albor o Jose Roca magtiayon. Pulos patay na. Lolo Elmo ang ilang bugtong anak. Buhi pa. Mga nangamatay sa yuta sa banlot. Layla Albor na lumusa sa pa sa banlot. Jose Roca nga amahan ni Lolo Elmo namatay. Yatak-yatakan sa kabayo. Kipatay ni Romero Rema nga amahan ni Mama Mercy namatay kay naghikog. Miambak sa bintana sa Casa Albor 2. Filimon Badin nga amahan ni Rodel naghikog pinaagi sa paghikot og pisi sa liog diha sa kwarto sa taas sa Casa Albor 2. Marcela nga inahan ni Mama Mercy namatay kay gihagbong sa busay ni Don Romero Rema og
Saksi si Mama Mercy. Oh, Sabrina, saan mo nang gipapilit ni sa bumbong? kartulina kini Rodel. Chart kini sa mga nangamatay din sa inyong yuta ug kung unsang ilang namatyan. Tanawa oh. Ano naghimo man ka, anak? Gusto kong tugkaron kung unsa gid kini napita. Kada naa sa ibabaw, mao kana ang unang mga nangamatay din sa inyong yuta. Hunong nga ka na, Sabrina. Ug nganong hunungon man ko ni Rodel, ha? Papahawayan na nato sila. Dili sila makapahuway kung dili masulbad ang krimen ini napita. Doon na kini sinugdanan, Rodel. Ug kana ang gusto kong mahibaw-an. Dili natural ang matang sa kamatayon nga ilang nahiaguman, Rodel. O karong tuiga, mauna kini sila ang nangamatay. Si Padre Ramon gipatay sa sapa sa banlot. Giguba ang naong. Si Adela kalit kanawa, pero klaro kaayo nga gipatay siya tungod kay ang inyong engagement ring ug iyang saput lang ang nakitaan. Unya karon ang babae nga si Elsa, gipatay og gilabay diha sa garden sa gawas. Unsa kay puti pa sabot ini, Rodel, ha? Kinsa kaha ang sunod nga mamatay? Upat yun sa kriminal. Kung nahadlok ka, mahimong bubiya ka din eh. Ug ikaw, magpabilin din Magpaabot kung kinsa ang sunod patyon anang kriminal nga naglakaw-lakaw diha sa sapa sa banlot mo ba? Ha? May mga pulis na nga nangita sa kriminal. Ug nakit-an ba siya? Dili siya makit-an kay nagtago siya sa kangit-ngit. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!